Siguro na. Nag-retire ko 2023. So, makasiguro ko nimo nga dunay existing o dunay bag-o nga development plan nga nahimo sa water district. Kanang atong budgeting process panaglikan sa sulod sa COWD, maski pa atag tuig na namo gihimuon, maski pa detalye ang plano para sa usa ka tuig. Naana siya permit, dili may tabo mawala. Okay, sir. Salamat, Sir Jong. Next to ask question, Sir Marlon Marine from RBN XQ. Yes, kaya may buntag, no, Sir Jong, no, welcome sa Medka Press o sa atong mga kauban sa Pransya. Sir Jong, si Marlon Marine sa RBN XQ, pangutanan ako. At the time sa imong pag-ikot sa COWD, gitawag ang pusing sa Salua, kaya libon ang COWD nga rin problema nga pagkasulbaron. So, karon man God is other way around. Interim GL o mga board kay matod sa Salua, unable masolve ang problem katong inyong mayroon nun nga kapil siguro itong 400 million plus katulong ang problema. It's nabasang palisiya o pilos nga pagkakaroon ng good isulod ang appointment sa luwa nga wala nananglig sa inyo nga mga kasamtangan ng mga GM, at the same time, mga board, wa impact at that time nga sa inyong luwan, kamo mismo mag-request sa luwa, if ever nga unable ang inyong mga opisyalis nga musok sa usa ka problema. Karon wala ko na request pero i-enter ang luwa. Is this proper procedure ba na may nakasityatan nga nahimo ang luwa? Sir Jong? Sa medyo taas-taas nga tubag niya, mo rin lisod nga tubagon nga yes or no lang. Okay, so, go ahead. Sa akong na-experiensyahan, ang usa ka intervention by LUA is primarily made to help a water district. Correct. Can I give help? Habang kung nanginahanglan ng water district mosulbad sa iyang NRW, buadto sa LUA, tabangin ni magpadala og ako himuna na magpadala og experts aron maka-istorya sa general manager, magpadala og advice ang maka-istorya sa general manager, makahatag og mga sa tawag ani mga suggestions kung unsaon apan butang na lang kanang NRW reduction. Okay. Dili mangayo og ang water district og tabang sa luwa kay ang water district, ang Cagayan de Oro Water District mismo mas taas og experience sa NRW reduction kaysa sa luwa. Yan ang mangayo magtabang sa luwa nga wala man sila experience on NRW reduction. Diba? Ikaduha, kung pananglitan ang problema is kaning pagbayad sa COVID. Ani, mo man ay issue yun nga. issue yun. Mo man ay pinakasinugdanan nga whereas sa ilang resolution. Kung kana mo ay gusto nila nga ihimong tabang sa water district, pag anhi nila din ang ilang himuon is kung tanaw nimo ang laktod nga pwedeng himuon is mapugngan ang pagputol sa tubig nga gikan sa Kobe while nga discuss mahitungod sa bayron nun. Ingon ana man na. Apan sa wala pa sila moabot ang COWD naghimo na og mga latang legal na ay tawagan na TRO, temporary restraining order nga nahimo na kayong writ of preliminary injunction nga naingon ang korte gaaway mo sa bayron nun, ala pag-away mo may laktod na po mapagsabuta. Alam pag-away mo padayon, ayaw ikawi o tubig ang katawan, ayaw putla ang tubig. Di nasulbat. Di ba? Correct. Insa may mag-istorya karon o mahitungod sa bayron nun sa water district, paingon sa COVID. Ang water district o COVID, wala labot ang luwa na.
gawas kung ngayon ang luwa nga sila'y magbayad na ng utang na sila'y papel. Pero sa pagkakaroon, moingon ko sa imo nga ang kanang problema sa bayro nun sa COVID, nasulbat, dili nasulbat, na himo na ang angay nga inisyal na himoon. Ang kulang na lang is ang further discussion, further negotiations tingali, o further action kung naapaman. Mahitungod sa NRW, hignon taka, 40 anyos ko sa pagpanarbaho sa Water District. Walay experience ang luwa, or dili nga walay experience, mas taas o experience ang luwa, ang COWD, kaysa sa luwa. Mahitungod sa NRW reduction. Wala man nag-operate o Water District ang luwa na uban sa ilangan na mahimong IGN tingali sa board, pero collectively, imo nang sumadahon tanan. Mas taas gyapon og experience ang tawdig mahitungod sa NRW reduction. So kung pangutanon ko nimo, human na ang duha ka issues nga ilang gingan plan. Now, Sir Chong, no, follow-up question. It is usual in time, as you stated a while ago na, okay, IGN ka for this particular period of day. Usual mag-inat, since specific na task ang duty nga gihatag sa interim nga GM mo board, kasulbaro within 6 months. Usual ba lang nga maka-extend, then after wapay na hulman, kumbaga sa ilang pagitag, pamaagi, na ngayon na pong extend hanto dahil mo na usa ka tuig o kung sa katuig o unong ka bulan. It is usual ba na dapat tunta ang taas sila is to katurang mandatos na kurintabol naging dapat mabayaran na karon kaingon sa nito sa mga troubleshoot sa Cagayan de Oro Water District, nakapit na dito sa labi na yun paggunit sa mga peron. O sa reaction ni Manny sa John? Yan na lang, gawas nga nahimo kong general manager sa Water District. Tungod sa akong mga posisyon nga nahawiran sa Water District, membro po ko Mindanao, lugar ang Water District, o ako mo'y kasagaran nga moadto isip representante. Okay. Membro po ko Mindanao Association of Water Districts, Northern Mindanao nga Association sa Water Districts in Northern Mindanao, nga na, hindi na lang ito abot atong Philippine Association of Water Districts, kami na lang doha, kami din sa Mindanao. Doon ako yung nanga-ilhan, nga mga water districts, yan iagi o take over. Okay. Take over. At kami, nakaagi man po. Kanang take over, pag abot ana sa di mayo gamito na take over pa, intervention team. Okay. Abang man. Na sila dala nga program of activities. Kung ang intervention is 1 year, kasagaran 1 year. Length of time. Length of time, 1 year, kasagaran. Usahay 6 months, usahay 1 year. Pero itong kasagaran 1 year. Kaya dinagko nga problema ng ito mo na ng intervention. Okay. Ilakit na dahil din kung saan program of activities ay himoon sa interim general manager or sa interim board magkaling. Yes. Tanaw na sa board of directors, aprobahan, i-confirmar, makasugod na dayon ang intervention. Pagkahuman na wala niya natuman, wala ko nadunggan nga, or natuman man o wala ko nadunggan nga doon ay extension, ang luwa mismo mo ingon nga i-extend mo. Ang water district posible mo ingon sa luwa nga West. kulang pa man among kwan, kulang pa man may ikapulian niya. Ipadayon sa nga maglingkod sa isip interim general manager or interim board of directors. Wala pa may kapas mo take over. Ito na ang nakitabo sa akong nasinatian. Okay, that will go. Thank you very Okay, much. Salamat. Salamat, Sir Merlin from RPN DexQ. So, Sir Jong, line na said nga pangutana, para dito sa iyo, Sir Jong, ikain kang 936, no? Isa ba na yun? Okay. Okay, question. Ipangutana kang former GM Batang, unsa man ang imong i-implement nga major water
extension project sa ikaw pa ang GM kung wala man why? Gusto man ko motubag ana pero murag alsahon man akong kagaling ng bangkok. Ingani na lang, pangutan-an na lang ang nakapuli sa ako kung unsa ba iyang nadawakan gikan ako nga mga proyekto may anak kay lugar sa lisod ba. ang ni Santok lang sa akong una-una immediately lugar karon Guti Director Amor taliwala sa COVID nakita namo nga kaning naay community din nga sa Indahag na ba nga part or Taguana or Upper Makasantik dito kay ko sigurado na among ilang tao nga pwede man ta magbutang og pipeline aron makatubig ni sila dinhi kay COVID na ba magsitik na panghugas kamot nya way tubig nakit-an to namo nya walay butang tag pundo unta apan gitanaw na mo naman tay mga PVC nga pipeline nga intended for repairs ipasukod mo igo man so akong gi-implement sa gali na nga area parang kaning sa gikan dinhi sa kaning Taguana nga dalan pakanaog Di ba na buhay na oro? di ba? Kanang diya dapita. Pero kato lugar ang gusto lang nato ipasabot Director Amor nga naay mga projects nga atong na-implementar during my term. Pero lisod man kayo o kuhan ka ng malagi pangutanan na lang si former GM Tony kung sa iyang na-experiencehan may tumudan to. Kaning atong NRW reduction kanang na murag na hisgutan na isan si IGM Arales si Edna na hisgutan nga dunay na establish nga OCC Operations Control Center in COWD makita ang mga facilities sa water district makitaan, matanaw kaloy sa Ginoo na implementar na during my term napakoy personal nga expense na ng mga butanga kanang kay lisod man kanang ang atong consultant ang atong kauban pag-implementar mga Dutch mo ani niya pag-abot niya nila kulang man taog lamisa igna na akong sekretary pagpalit og lamisa dito kuot sa dali naman kay paliton ang lamisa daghan man lamisa nga plastic din na sa isang art kana nga mga butang ang OCC and Operations Control Center muna siya ang kaning mga proyekto sa kaning resiliency sa water district mga implementa na during my term karon sa walay modesty aside ang COWD karon kung simpako ipalayo mubalik tong Typhoon Sentong nga mabahaan ganing makasandig mabahaan ang majority sa syudad maka-under kay balik mapalong magina kay mawala na kuryente din na niya inaccessible na maka-under kay balik within 3 days dili pare sa una nga inaabtan og sobra dako to mga hapit magbulan 18 days magkayala nga wala gid naka-under og balik tungod kay ang atong generator karon nakasaka na ang atong mga equipment sa sulod sa makasandig booster station resilient na sa flooding wala na yung motor ng mga tao ana sila. Salamat Sir Joe. So next to ask question Sir Manuel Aliman.
Good morning, Director Ramon o Engineer Binbatar. Ang pangutanan na ko, Engineer, about sa kay ikaw, naagi naman ka ng Assistant Manager po Production Institute. Kanang ang kining atong mga surface water bitaw karon nga inyong kuha kanang tinaganang mga pumping station ninyo kanang doon na pa ba enough pa ba ang makasupply na sa dinis sa Sintulugi sa Cagayan de Oro? Na may study nga nahimo na una ang nakalimot ko sa itong kumpanya panay feasibility study nagtuon sa groundwater resources in dili lang Cagayan de Oro to pero actually kaning northern Mindanao nakalimot ko na study hangtod karon nag-inon dito nga ang sa ilang pagtuon ang cheaper alternative o effective alternative paghihapon for Cagayan de Oro to drill deep wells kay naay available nga water resources mahitungod ana. So ako kung pangtangon kini mo ana mayon ko nga base ato nga study dili mahitabo nga mahubasan ang groundwater sa Cagayan de Oro. Labaw na ang atong mga suba. Kani man kung himong tanawon ang kaning Cagayan de Oro River Basin. Mura ni siya kanang teardrop bitaw. Mura gamay kayo nga piece of land din ni expand ni sa dako kay nga watershed extending as far south as Bukidnon. Unya dito sa kanang Mount Kitanglad bordered by Mount Kitanglad, Mount Kalatungan kana siya. Naidako kay nga valley din dako kay nga watershed. Ang ulan nga mobuhos anang partiha mo kanaog ngadto sa Cagayan de Oro City. So ang ni percolate nga ground nga tubig painon sa groundwater dito gid painon. So kung naalang kay yuta mapalit sa COWD daw imong kalutan o imong og deep well sigurado gid ko makakuha kag tubig. Ang problema lang usahay tungod kay duol kita sa dagat kung dili eksakto nga location nimo brackish mo makuha nga tubig mo lugar na siya ng problema pero adequacy sa groundwater resources tungod lagi ana nga topology sa Cagayan de Oro. Engineer, kanang about sa yung mga booster kung nyo dito mga booster pump ninyo pila na po karoon ang nag-exist yun so sa kung pila kayo ang kanang mga production wells ato kanang mga pumps yan na more 34 naman tingali 34 throughout Cagayan de Oro kasagaran na nina sa Makasandig pinakadaghan na sa Makasandig na sa Bugo na sa Balulang na po dayo'y pipila na sa Tablo Nagusan area na po tayo sa Lumbia na po tayo sa Makanan apil naman na sa Balulang na nalakip na kakwinta din na part man na sa Carmen ata diya so 34 sa pagkakaroon na sila operational nay usa na morag ibutang tag gi-shutdown tungod kay may problema sa water quality. Okay, thank you very much, Sir Manny Aliman. Next was question from Strong Radio, Sir Patrick Naglon. Sir. Yes, good morning sa tanan. Engineer Patar, sir, may bundag. Engineer, the moment na nasulti si President Bongbong Marcos Jr. nga pangitaan niyang pamagi nga masulpat ang problema sa COWD, nag-anticipate na po ba mo na mo-take over tayon si Luwak, Engineer? Sa di pa kumutuba ka na kanang wala na ko sa water district ato naminaw lang ko kapil ang ako gyud is pagtuon unya
tunan. May dautan na tunan, tanahon kung unsay mahimo sa luwa, mahitungod sa water district. Ang nakadeferensya lang kay pagkaugma na nadayo resolution ang luwa nga mo take over sa water district na murag ko pagka-oras na lugar ang pagtuon na ni apil pa yun ang kadlawon, so medyo natingala ko na to. Anyway, wala ito ay problema kung tunan o kung tabangan magaling, pero atong panahon na doon na nagoy action nga concrete na actions gihimo ang COWD. Murag atong panahon na murag nag-adto na sila sa korte aron makahatag og action ang korte may tumodana. Sa ginahimo karon sa interim board of directors, engineer, sino observation, even if wala ka sa COWD, are you satisfied or nakamit up ba nila ang imong expectations, sir? Isura ba? Satisfied? Dili gid ko mahimo masatisfy ana kay ang sinugdanan dili man eksakto nga mga lapan ang gihimo. So murag lahi ang among panlantaw, lahi ang among panlantaw sa issue, lahi ang among pamaagi kung mahitabo man galing sa pag-implementar sa laktod nga storya. So kuwahi gyud ang gihimo sa luwa sa akong pagsabot kung unsa ang angay himuon. Di git mi magkapayo ano. Alright, so tungod lugar niya na, sir, unsa may mong panglantaw karon sa nakitabo sa COWD na duha ka ka manager and then sa imong pag-isulti sa unahan nga sukwahi ang inyong naandan nga vision dapat himuon sa kung unsa ginahimo sa luwa karon. Agi ka nang, di naman ginuntag og labot-labot lani, pero gipangutaan naman kung sabay ang ay mo lani. Iniinom ko nga ingani dyan. Ang board of directors, mao yun ang tinugdan sa authority, sa power in a water district, dili luwa. So, kung niingon ng COWD board of directors nga dili na angay kaning intervention nga mo padayon pa, mo come in nami o mo exercise sa among powers as board of directors in the water district, para sa ako eksakto na ilang gihimo. Doon na sila'y katungod mo himo na ug ang mga empleyado sa water district ay mutuman na kaya ang nagpakanaog sa maong resolution is ang board of directors nga tinudlo sa authorized appointing authority pinasikan sa balahon. Ingon ang PD 198, ang board of directors kinahanglan itudlo sa mayor. Kani sila tanan tinudlo man sa mayor. Ingon sila nga dili na angay niya magpadayon kani nga intervention. Sakto sila para sa ako. Dunay valid legal nga basis ang ilang gihimo. Kana lang siguro. Salamat, engineer. Salamat, sir. Okay, thank you very much, Sir Pat. This time mo dawat na putang another question from online. Okay, kini sir, murag tag water district ni Nangutana. Okay, asa to? Okay, Sir Jong, question. Nganong taas kayo ang account receivables sa kamo pa ang nagdala diha sa Saudi niabot og 500 million o unsa ilang gihimo nga initiatives para makolekta? Murag taga Saudi ni. Isa sa mga butang sa nga gasundo namo kana man yung accounts receivable. Nisaka na ang dako nga rason nga nung nisaka na kay natong tuig 2020, 21, 22
Taman raman tingali dia. 23, taman sa 23 na so mga tulo ka tuig. Dunay bayanihan unya nag-ingon dito ang presidente nga ayaw mo pamutol, ayaw mo impose ang penalty. Unya so wala lenient ang collection strategy sa water district dito. This was during pandemic. During the pandemic. Na wala sad mi namutol. Wa sad mi naghatag og disconnection notice kay ang among pangutana sa kaning legal consultant namo kung kuan lang baka nang hinadlok lang padala lang og notice kay wala man kayo nasayod nga na ay order ng presidente nga dili mamutol. Gamay ra ang mga water district na may nasayod ani tingali. So pwede ba may magpadala og disconnection notice? Ang ingon sa abogado kay intent to disconnect appeal naman na sa ilimitahan sa balaod. Ayaw pa tuga-tuga og dalada na kay basit abogado ang imong mapadalaan kay sumbong ka for kanang dereliction of duty or sa na. So wala may naghimo kay pagbaan mo po niya lugar pandemic man sagot ko nga panahon. I mean kami tanaw na mo na napamantay kagahom ibayad sa mga importante nga balero nun. Sige, atong i-implementar walay cost mo. Walay ang amogong collection sa unang mga bulan. So wala ra nagtunga. Tiyaw mo na. Sa entero tuig sa 2020 o 2021 ang 2022 medyo na to nagbalansi na gamay. Ang among nakolekta murag kulang basta kay 100 million man tingali ka na tuig. Moy wala na mo nakolekta. So kanang 200 million na duga na sa receivable. Na kung ambot bila nang nakadi naman ko makainom do mo tong ni dako. Pag abot sa 2023 nga kanang unsa ni gipaluagan na ang wala na unsa ni nagsugod na dayon back to normal na dayon. So ang water district sa 2022 pa medyo naman to galuag-luag na gamay. So ang water district nag-implementar og kanabang leniency sa collection. Sige, makabayad ka katuma lang ani mo bayron mo tugutan na ay policy sa board mahito mo na ay, nato say mga lakang gini mo. Okay. Ikuan ko lang ni sa idugang ko lang ni. Naran mo o mutubag ka or dili. But balik ka sa figure nga 500 million. So kumusta na ni karon? Nakolekta na ni. Way back 2020, 2021, and now 2025. But wala na makadaya sa ato ng panahon na. Dili kay ko katubagan na pero sa paglakaw na ko anam-anam na to ka-address kaya ang atong collection gikanad to matag tuig murag musubra naman gamay sa atong gibil ba pa. So medyo na to siya ga-stabilize na. Wala na ibutan ta ko mag-stabilize nga nang nagali ang mahitabo murag stable na ang collection. Dili na kayo dako nga problema ang receivables. Okay. Para diyan mo sa imo Sir Jong, no? Because wala pa nagpataas ang mamutangan. Sa pagka-GM daw ni mo Sir Jong, no? Kaya ako doon na Water District lagi ni. Sa paglingkod ni mo as General Manager, napakanaog ba ni mo ang taas kayo nga NRW 56%? Na iyang figure ibutan. O unsa nga mga programa ang inyong implement para ma-reduce kung naam galing? Yan, Sir Jong. Lagi. Kanang pagpakanaog sa pagkatinood lang lisod na siya ipakanaog Director Amor. Unya ang pagpakanaog ana pinagi ra gyud sa pagpatuman o kanang mga well thought out na process.
Ang una ana is imong gagmay-gagmayon ang problema. Gagmay-gagmayon, so imong himuon og gagmay nga mga system, ang entero system sa COWD. Ang gitawag na namo og District Metered Area, DMA. Naghimo tag mga DMA sa entero syudad. Sa entero syudad, lisod mo kay mangangkon nga ako may hinungdan na no? Apan, during my term, nahitabo na nakahimot ang mga DMA, di na magsugod. Nakahimot ang mga DMA, nga gilantaw na yun kung unsay nahitabuan ng mga DMA. Sa pagsugod, na yung mga DMA nga okay ang NRW, na yung mga DMA, dakahan nga mga DMA, nga dagko ang NRW. Sa wala pa ko retire sa Water District, katong mga DMA nga dagko kayo NRW, nahimo nang acceptable sa international standards ang NRW atong panahona. So, kung wala man galing ma-reduce ang overall NRW, pero sa ako na hinunduman, doon naman ito ginagmay nga reduction good. Kaya bang standard na galantaon na ito nga ma-reduce ito na ito by 2% per year. Nahitabo man ito sa akong pag-inumdum. Pero ayaw na lang na, kato na lang yung pamaagi. Kung naabay concrete nga pamaagi, sistema, kanang pag-construct sa DMA na pangutanon tanang gahimo sa study na ng DMA. Kinsay nagsulat sa kanang standard operating procedures sa paghimo sa DMA, paghimo sa zero pressure test. Kani nangutana makasabot na ni. Kinsay naghimo sa mga standard operating procedures sa pag-manage sa usa ka DMA. Naana sa website sa Water District karon. Nakabutang na din na standard operating procedures sa kani nga mga butang. Pangutan na ng head sa OCC karon. Kanang kinsay nagsulat na ako. So kung pangutanon ko nimo karon doon na mo kay contribution, personal na contribution na po bitaw, ginagmay pero napon. Katong mga dinagko DMA reduction sa NRW sa DMA, dili man to maangkon ako hinungdan kato. Ako lay GM pero dili ako nag-agto sa DMA daw gipang-ayo tong mga leakage dito. Dili ako nag-zero pressure test. Ako lay sulat o standard operating procedures, pero dili ako nag-agto dito na nag-imo zero pressure test. Okay. So, next, to ask question from Mr. Radio. Good morning, Director Barlisan, sir. Good morning, Engineer Batar, sir. So, sir, akong pangunan na is about ito sa issue sa tubig, sa PNDO, Marina, dito ka kumain. Sa panahon, sir, na ikaw pa ang General Manager sa COWD, kumusta man yung issue, sir, nga bahog kaya ang tubig, nga lubog pag muagas, kumusta may sa imong panahon, sir? Nagya ako na, dako man din nga challenge nga na. Kani man kung atong tubig dinhi sa kalaanan, na siya among nasabtan nga ang formation sa ilalom na ay iron deposits. Iron man kanang taas og iron content. So mahitabo nga pagbumba na baho ni-exceed sa limits set by the Philippine National Standards for Drinking Water. Ang ako alam po is, unlike sa bacteria, kaning microbial contamination, dili man na siya makadaot sa mutiyan. Actually, dili lang din mo mainom kit pag-anak mo, mag-give. So na siya, and the Water District then and now, nakasiguro ko nga naningkamot man pag-address anak. So sa imong panahon, sir, ano po ang inyong solution na gihimo para na, sir? Ang himo na is increasean naman nimo ang chlorine dosage sa isa ka well aron mawala ang baho ang kanang tayang-tayang maora man na. Pero kung panalitan dako na gid kaayo nga kanang taas na gid kaayo ang iron content kung mahimo dili man na i-feed sa system,
kung may mo i-aerate, may butang sa nimo reservoir, aron dito mo dissipate ang iron content. Pero ang una is increasean gyud ang chlorine dosage. Pero ito lang iklaro, sir, labi na sa mga nangingaw karon. So, safe good siya, imnon. Dili sa kumuingon anak, kaya wala man nakasubay sa Philippine National Standards for Drinking Water. Pero ang ako lang is kung mainom nimo, dili pareha sa kanang bacterial na contamination nga mag-diarrhea ka. Thank you, Engineer Sir Ringo. Okay. Sir Jong, na lang ko ibasahon, Sir Jong, no? Nag-forward sa ako NRW reduction report, no? So, sa Kaudi ni NRW at 2019, excuse me, 57.67%. Pag-abot sa year 2023, na-reduce kini siya for 49.08%. And 4 years after, nahimo na lang kini siya, Sir Jong, of 8.59%. No? Yeah, 8.59%. Reduction in 4 years. 4 years. So, kung atong i-averaging, yearly reduction, 2.15% ang NRW reduction. So, initial nga data is coming from Kaudi. Sir Joe. Sige, salamat. Medyo isod ning magputi na itong buhok kay makalimot naman na ng mga figures. Okay, one round siguro ta, no? Okay, from okay. Balik na ka, Sir Marlon Merlin. Kung ka po doon, no? One major, one follow-up. Okay, thank you. Sir John, gabon pa mag-yun sa City Council. Upo mo lang muna natin ang atong majority leader, si Councilor Cabanlas, na ako siya na one-on-one interview na pagkasuhan ng interim GM o man ang board kay tungkol kay wala nila nabuhat ang ilang mga solusyon na dapat magsulbado mo na doon ay problema sa kanyang Bureau of State. So in fact, naghimog committee of the whole. Now, kanang kuan ba gikan sa report sa komitiba ni Calisto, ang ay nabagin na pwede na muli ko lang atong install na bagong GM, si Engineer Nahiyal, upan sa mga board, kung musamos na dito sa atong executive power sa atong mayor. Asa na atong mas bungat ang order dito sa luwag o kining atong kasamtanang order sa atong gamitin na ito kung atong mo niya executive power sa atong landong mayor. Engineer John. Wala di kay ko familiar kung unsay action gikan natong pagpasa sa City Council of resolution condemning the extension sa takeover sa luwa. Di kay ko familiar kung nabay executive order gihimong mayor ato. Pero ang ako lang is akong panlantaw is respetuhan karon sa luwa ang gihimong resolution sa City Council. Tungod kay ang kaning City Council man good mao'y representante sa katawahan sa Cagayan de Oro. So dako ni siya kayo nga bugat kayo siya nga resolution sa City Council. Tungod kay sila man good ang representante sa katawahan niya. Ang ngayon tani tumanon sa luwa. Pero di man po lagi ta ka pugos tingali sa luwa nga tumanan ng City Council kay hinoon nasayod ko nga murag familiar man ko na resolution. Nasayod ko nga gipadala na pod ni sa local water utility administration. Kasi ilang paminaw, hinaon unta ng ilang paminaw. Okay, that to be on. Okay, Sir Jong, no? Balikan na lang ka itong time nga katong ikaw pa GM sa Saudi, no? Kay wala na sa imong ingon na apoy
duha ka higayon, no? Nga na ay intervention ang LOA. Okay. So, sa naana ang LOA, no? Join na ang regular na board plus katong ikaunom, no? From LOA and plus katong IGM. Mangutana ko, Sir Jong, kay karon sa Madunggan, sa karon lugar ng intervention o katong sa imo, tining about aning issuances sa mga or kining signature specimen, no? Kinsa may during atong time nga na intervention, ikaw magyapon o ang LOA? Kay mas murag gwapo ni siya ay ipangutana kay based lugar sa imong experience, no? While kay nakaduhaan ka man. So, kinsay i-honor sa bangko during atong time nga na sila? Ang una nga gi-honor, ako man, nga alternate signatory gihapon ko, apan, during ato nga panahon, niingon ang kaning katong 6 member nga gikan sa LOA, nga aron mahatagan o ibutang tag kanang mas dako nga role ang interim general manager sa pagpadagan sa Water District, maayo nga himuon siya nga authorized signatory sa mga bangko. So nakitaan sa board nga tuod, ang nakalahi lang dadto kay ang interim general manager empleyado sa gobyerno, empleyado man sa LOA. So doon na siya accountability daan, doon na siya ibutang tag, doon na siya accountability sa gobyerno, kay empleyado man siya sa gobyerno. So mo lugar na. So, niingon karon ng board na, nakita na mo na importante na, nipasa din sila og resolution, ang katong 6 members sa LOA mo ay naghimo sa motion. Makahinumdum magugwa na Director Amorte na mo ugo dito sa board meeting. So, during sa board meeting, niingon ng LOA 6 member, kinahanglan pag-vote niya, majority yapon ang ni yes. Tanan sila, niingon nga yes. O sige, authorize na ito siya nga mahimong signatory. So, ang authority nga gihimo siyang signatory, gikan sa board. Dili gikan sa LOA. Okay, so, kini ato kung galing makita, Sir Jong, no? Ako, katakinan ko na sa diferensya during sa imong term o sa karon. Dili mataga-compare, but base sa atong discussion, ang intervention sa LOA during sa paglingkod nimo as JM and katong mga regular employee smooth sailing. Walay contradict nga mapa disgusto, no? So, kapag sulod sa LOA, i-acknowledge sa sitting board, gi-present niya ang documents, gibasa sa board, ang plano, gi-agreehan sa board, gidawat siya. Okay. Balik ta karon din, sir. Dili ko mo ingon sa imo, tubagon nimo or dili, but sa karon mong god, bisan asa ta mulingi, bisan asa ta mubasa, bisan asa ta maminaw sa mga karadyohan, hot issue gid ang kaudi, no? So, sa imong tanaw, Sir Jong, until karon sa nga magpabilin pamagyapon ang IJM diya, ang kasamtangan karon nga naglingkod isip interim JM and also naman ni settlement power mag-abot na lagi dito na ta magkita sa usgado ani. Kasi tanong mo Morag, akong gagakitaan, Director Amor, mao gina, husgado na lang kita magkita. Kay kung atong matanaw ang ilang ibutang tagkaning mga extensions nga kuno ilang gihimo, ingani ba kanang ang unang pagkahuman sa katong unang termino 6 months nahuman natong February 28. Ang February February 28 wa may gigawas nga balita nakahibalo na lang kita pagkamaraso uno nga na extension unya ambot
dito man nato na ako personally dito man ako na wala man sa kami pamaagi nga makadawat na pero sa akong nasabtan sa istorya ni Director Jerry Canyo, wala gulo sila kadawat mo tong assume sila sa ilang authority as board of directors kay pag kahuman sa office hours sa February 28 wala may extension ilang nadawatan unya kung eksakto pa so wala pa naghimo na sila mga lakang sa pag-turnover sa water district paingon sa regular na board of directors kay ayaw ipagawas February 28 na unya kung walay mo gawas mo take over diretso ang regular na board of directors unsa may nahitabo sa niagi wa sila kabalo unsa may mga lakang nga gihimo unsa may himuon nga mga lakang moving forward wa sila kay balo kay wala may pahibalo sa ila so murag unya katong extension sa niagi katong 3 months ang unang extension 3 months man mugi apon kanang pagmata na lang ta ba makamata na lang ta nga kanang na-extend na di ay sumurag akong tanaw Director Amor murag kaning luwa murag inani na gid tingali nila ngimon pagka Agosto 31 walay may bawa na itong extension pagka September 1 na napoy magawas na extension mugit tingali ni ilang plano kay ambot lang pero nagtanaw ko sa website sa COWD anang count.gov.ph kabutang dito board of directors kinsay mga ngalan nga na dito kinsay mga dagway mag-una man kung ordinaryo nga tao wag na din silang Director Jerry Canyo katungod sa water district karon mo lugar na ito nga lagi musgado ra din may paglaon na ito ani Okay. Pag-abot sa August 31, wa tayo madawat, pero pagka September 1, nanapot. Makitaan man nato sa track record ba? Sa iluan lang ko, kung nasayip ko, pero hindi akong paglantaw. Musgado rin di akong paglaom na. Okay. Dugang pakutanan from Santo Domingo. Sir, palayo ko. One major, one follow-up. Good morning, General Jong Batar. Kining source sa tubig ba, gikan man na sa Rio Verde, kadulong sa Water District. Anong gapil-apil man ang Kubi? Nya sila may magbuhat nga ipa-increase ang tubig na tulong katuig. Dili ba dahil ang Rio Verde makadirekta o deliver tubig sa Water District aron ang katawhan dili maalaot? Taas-taas nga istorya ko noon okay katumagong ang una gyud nga nakakontrata sa pag-supply sa tubig ang Rio Verde man apan doon na to'y problema ang kontrata dato nag-abot to sa Office of the Ombudsman nag-abot sa Sandigan Bayan so na pamatud-an nga doon na gyud problema ang kontrata so nagkauyon ang Water District ang Rio Verde nga i-abandon na lang ang kontrata unya doon na dayon ni kami dayon ng Kobe kami mo padayon o supply sa Water District ug kini nga tubig mo nang nakakami ng Kobe tungod sa problema po sa kontrata tali sa COWD ug sa Rio Verde kung wala to nga problema padayon unta ang Rio Verde ato mo nahitabo Okay, sa ako nasaktan, ang kanimang Kubi mo yung nagkagalaw-gaw. Tinaagin ni Mayor Moreno ni Pangilinan. At panahon sa administrasyon ni Mayor Moreno. So, buwang tanah sila pag-apil-apil, katulang Rio Verde Water District, buwang tayo problema ang katawhan karong mapanahon na labi na sa giplano nga increase kada tulong katuwing. Wala na ako, Engineer Batar, o mayon tao balik ang sa una. Wala na ng Kubi. Kaya man gapoy polos, wala na sila mga facility, wala man sila mga kaimanan. Mura bang gawat limpyo na sila. Okay, next to ask question, Sir Ripin Ingin from Angel Broadcasting Online. It's almost 11:35. Last 4 na lang siguro ka. Kay
na probay mga lakaw nito mga bisita po. So go ahead, sir. May bundag sa tanan. Sir, 40 ka katuig yan sa Water District. Kini bang mga elevated area na orang dito ay tubig na gaagas na sa matag adlaw o ano na may mga alternate na kapag-agas. Wa ba ni ang nasinatian diyan po nimo sa una nga panahon sa imong pagkontandanan diyan sa Water District? Okay na nga. Mga tanang takog-ahan na dapit pero wala naman sa ko'y Anyway, mga gihapon na ang mga problema ang ang nahitabo sa una, nagyapon na ang mga problema. Takog kay na nga challenge kay ang tubig magud nato. Labi na din sa isti nga bahin, gikan gyud sa dipwel na sa ubos nga bahin. Nya kung naa ka nagpuyo sa panalitan sa Upper Gusak, kanang mga Upper Puerto, kanang dina sa isti nga bahin sa Balubal na parang naawa gyud lisod gyud kay pasakaw na tubig na. Dahil mga proyekto sa una, mahitong na ipasakan ni pinagi sa usa ka booster pump ikan din sa Agusan dapit. Apan mo lagi tungod sa kadako sa gasto, wala lugar gid na na-implementar ka project sa pagkakaroon. So mo na doon na may mga private players nga mahingon nga mag-supply ni din ng mga lugar. Ang among hangyo sa ila sige katong mga lugar nga wala pa min kay aron mas comprehensive ang coverage sa atong water supply in the city. Ayaw na lang kompetensya ay katong naanami na maglibog na nung taanag asa na may masayop mo niya tag taon imbis sa water district nga linya dito na taon sa laing nga linya yan na ba. So kanang sa panagitan na ay area din na sa Balubal na ako'y nabasahan nga dunay project karon sa hindi ko masayo murag kay Brown na tingali kana bayan na siya kay ako lugar bisag na ako sa water district magpasalamat ko na kay di man ginamo maabot ng may na lang na ay mga inunana nga mga proyekto. Ang supayan to kang kuan sira ang engineer kang direktor amo sa pagbotada kaganiya na hindi ba sa interim karon na nagdala. So kung ito magaling na utog sa Agosto kung panangitan mo extend sa kung sa imong hindi ba suggest para sa kining ni engineer Nahilya. Unang-una, may tag dili na ma-extend pero kung ma-extend pa gyud ambot lang nara kita sa pag-atos 40 tuan kanan dili naman tingali ni maayo dili tingali ni legal pero mo lang ito kung inog nagkakulbaan ko kay permanente naman ang records din na sa website ako nga lain naman ang akong gakitan wala naman makita na itong mga dakway sa nang natudlo mga membro sa board of directors. So wala kaya akong ingon nga mo rin intention tingali si luwa is mo rin dito yun di ka nang take over na gano'n okay na ba? Okay, salamat sa thank you very much, Sir. So daghan pamutahan na Sir Jom, no? Pero medyo nakabsan kita sa oras kay kung nasa sayo na ganyan iba yun, no? Kay basta lagi tubig water is life, diba? Dili ginato na makuha bahalang mag-away mo niya basta dili lagi ma-disturbo ang atong pagpanerbisyon, no? Kay kining away professional masitol na, no? Namatay korte. So dito tas korte mag-abot. But atong hangyo lang, dili lang din ma-hamper ang serbisyo na to. Okay na. So, Sir Jong, before tayo nagpaan sa imong closing statement, no? Kasi na kayo mensahe sa IJM and also sa regular assistant JM karon na dinig sa Mabigla. Go ahead, sir.
Lagi, ako lang tong sumpayan ang imong giingan ganina, Director Amor, na kami makuga istoryani kang acting GM Edna Nahiag. Unahon lagi nato ang serbisyo. Dili gyud mahitabo nga nagbangi kita karon sulod sa Water District niya atong pasagdan ang serbisyo sa katawhan. Unahon gina, I mean primordial gina. Mao man po nang akong gakitan sa ila. So anak nga butang murag sagdi na lang na may nahitabo man gini na magipanag dili pag sinaptanay apan unahon lang gid nato ang serbisyo sa panubig. Kana mo akong mensahe sa iyo. Thank you very much, Sir Jong. So, this time, no, magpasalamat na sa atong mga kauban sa prensa, no, ni Adini. Thank you very much for joining sa atong every Wednesday program, ang Meet the Press. And atong pagpasalamat sa SM, Downtown Premier, Sir Jong, itagaan na nila sa inunani ka hamugaway nga espasyo, no? Aron atong padayon ang atong weekly regular program ang Meet the Press. So, Sir Jong, imong parting statement? Pasalamat sa ko, Director Amor sa Cagayan Press Club sa pag-imbitar sa ako. Ang ako rin yung purpose ani is dili man nga pagdugang ko sa kagubot apan hinaot unta na mas masabtan ang kani nga sitwasyon nga nahitabo karon o ang akong mas immediate nga tumong is makagiya unta sa mga tao nga naa dinha karon sa Water District kung sa ilang panghimoon ang interim officials, ang mga empleyado ug hinaot unta nga sa akong pagpaambit sa akong nakitaan na sinatin sa unang panahon. Wala may problema ng mga interventions, takeover. Nga atong, kung naapatay makorek sa mga nahitabong, atong himuon, kung naatay mga angay nga collaboration nga himuon, talik sa interim board, interim general manager, ug sa regular nga board, kung mahimo na karon ang panahon nga himuon na siya. Aron mas mapalambo na to ang Water District. Ang naa para sa ako, ang naamanggil primary nga responsibility with the Water District sa board of directors man yun. So, ang interim officials na makikolaborate sa regular board of directors. Kung collaboration is very good, aning ang mga salamat. Okay. Former Cagayan de Oro Water District GM, no? General Manager Engineer Binedo Jong Batar. Sir, thank you very much, no? Nawala yung minimum ipakya sa mong pag-invite sa imo. So, in behalf sa atong club president, Sir Freeland Gallardo, thank you very much. O sa atong mga sakop sa Unta Direktiba, no? So, kita-kita na. Next week, this is your host, Director Amor Bardishan. Thank you very much and God bless us all. Yan, natakuto mga kamisor, kanyang kauban karon si Miss Or Julina Luab sa Miss Radyo Mabalita Malagad, muling